Kandidato sa pagka-barangay councilor sa Biliboy, Ormoc City, Patay. Human po sila makatulo ka higayon niadtong Lunes sa gabii. Ang biktima nga giila nga si Francisco Paking Villa, 53 anyos, magpapili pag-usab, pagka-konsehal sa barangay sa umaabot nga eleksyon. Matod sa inisyal nga investigasyon sa Ormoc City Police Office, giingong naglakaw ra ang biktima dihang gipusil sa suspect. Gikan naghatod ang biktima sa iyang asawa sa ilang barangay dihang nahitabo ang pagpamanhig. Matod ni OCPO Director Police Colonel Nelvin Rico Hermoso, ang insidente usa ka suspected election-related case. Tungod kay nahitabo kini sulod sa election period apan nagpadayon pa ang investigasyon. Aron pagsuta sa motibo sa krimen, gikondina ni late 4th District Congressman Richard Gomez ug Mayor Lucy Torres Gomez ang insidente ug ilang giawhag ang mga otoridad nga daling sulbaron ang kaso. Nagpahigayon na og case conference ang kapulisan aron ma-update ang kaso. Samtang gipahibalo sa Ormoc City LGU nga adunay tanyag nga 150,000 pesos nga reward money sa makatudlo sa mamumuno. We are not ruling out the possibility that it is a election-related incident. While ongoing pa nga ito ang investigation at nag-collate pa ta ng mga data and other angles for that purpose.